and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Nang, nainahog pagtindog ni mo, oh. Uy, Litrato man lagi ni Nang. Litrato sa usa ka bata? ay, Ginoo ko, ang akong anak. Si Milan di ay ninang sa gamay pa? Oo, similan na day. Pastila ng akong anak. Uy, nahugpag yun. Pagkapilangga, bayagi din tao ni Milan sa iyang nanay. Gihagkan gid nimo ang litrato ni Milan sa gamay pa siya nang. Karin ato rin ha. Ah? Ayaw gid ipanabi nga si Milan kini sa bata pa siya. Ha? Nganong dili man ka gustong mahibawaan nga si Milan niya sa litrato nang? Basta, ayaw lang gid ipanabi. Gusto ko lang sorpresahon si Milan. Sige, maguna siya pangutanan nako, God, kung doon na ba siya litrato sa gamay pa siya. Pero, kuhaan ka na ako siyang gilimdan. Saon, sa diyang nasunog ang amo yung bahay, wagid ko nahipos. Kini di ay nang? Kini na picture. Maroy na hinungdan nga wagid na nako isaba. Dili day na nimo ipakita ni Milan nang? Kay imo naman ning nakita ka rin. Ako sang pakiton inis Milan. Bisan tuod, wa na ang tanan niyang mga litrato sa gamay pa siya. Dini anak ka rin ha. Taguan kog maayo kining maong litrato. Tingalig mahog na noon eh. Maulan ni gihapon ang boarding house nga inyong istahan? May pong sa president sa mo school. May gani kay amo paghihapon ning nakuha. Nga naman? Doon na naman ko ko'y mihangyo ko, no? May gani kay among naunhan og hangyo. Doon na may daghang mga apartheid din eh. Tingalig di maka-afford ang school. Naibaw ang premyo? Wala mo may baho. Ambot lang sa mong president o sa mong coaching staff? Basta ako, wa ko mahibaw. Nga nawa magka magsusi. Di pa lang ko kadaog. Mo ikauwaw. Bisa na uy. Angay gid nga may baho ka. Ang consolation prize is $1,000. Oh. Uy, mau ba? Dako po de. Ang first prize is $100,000. Second, $75,000. Ug ang third, $50,000. Wow! $100,000? So, maabot mga 5 million pesos kung ibay sa rate din sa Philippines. O, di ba? Mahimo ka ng milyonaryo kung ikay makadaog sa first prize. Kung makadaog lagi, mahal. Gigutom, hinong ko na. Gigutom kang nagunaw na sa premium. Oo. Dali na ay mga ano ta. Kuan ka nang mahal. Ako nang susiho na kung doon na ba'y food din Kung wa, maikaw sa kumubiya sa kong mga kauban. Ewan ini na lang. Mo-order na lang ko pagkaon aron magsaw ta din Ha? Ay, kadit. Mutana na akong ma'am. Kung doon na ba'y pagkaon din Wait na ha, mahal. Wait lang una mo kadali ha. Nag-order na ko. Di ka mukhaon sa pagkaon nga giandam para na mo? Mukhaon uy. Pero gusto lang ko nga makakaunsan mog lami. O gawes pa, murag gamay ra ang food nga giandam para ninyo. Tingaling nagtuo sila nga gamay ra kaon ng taga-probinsya. Mahal, ayaw ko pag-ingon ana. Gusto lang ko kog bongga. Wa ta may baw kung kanusaan na sa tasunod nga magkita. Mupauli man ka sa ato.
wa na ko makasabot sa akong amahan. Ha? Sige, hagyo ko niyag pahinumdum nga siya'y magbuot sa akong kinabuhi. Meaning, si mangitagba na para nimo? Mamatay una ko. Una matuman ang mauniyang tinguha. Mahal, Dili ko ganahan ka nang magsige siyag baon na ko, anak. Lainan gani ko ka nang mututok na siya na ako. overprotected lang siya nimo, mahal. Gusto na kong mahuman na dayon sa akong college. Aron mo biya na ko sa iyang puder. Ha? Imo siya yung biyaan? Kung kikinahanglan. Pero unya na kung makagraduate na ko. Gusto na kong matabang nimo. I think I can still manage to get rid from his dominant behavior. Dili na ko malipayon uban ni Papa. Antos lang una ha, mahal. Unyag dili na ko makaantos. Dili ko ni mo labanan. Mahal. Nga nung nagtimi-timi man kami kaon. Giguto man ka. Magpahungit ka? Kuan, ikaw may akong gikabalakan, mahal. Ha? Nahibaw ko ba nga doon na po ko'y pangandoy nga gustong kabuoton. Mahal, please. Agwantahan lang una ang kinaiya ni Papa ni mo. Moingon ra lagi ko ni mo kung ready na kong magminyo na tanduha. Mao din na imong nagulaan. Okay, mahal. Agwantahon ko ang batasan ni Papa. Sige na. Kay 9 o'clock, kinahanglang mo ato na ta sa venue. Ato dito ibahibaw ang mga winners. Okay. Mga na ta. Basta, antos na. Tungod ni mo, mahal. Andam kong mag-antos. Ikaw ra kay importante sa akong kinabuhi. Mula ka ho na ka? Buntag naman nang. Tingalig nangita na ron si mama na ako, good. Nya usa pa, way makabantay sa akong mga manghod. Ayaw na lang gugog ubad hindi magabi God. Nga naman no? Mahago manggod ka day ka rin. Ay so, sinang ilang baya. Gamayng butang no, himuon gid niyang dako. Gitugtan manggod ko nilang papa ug mama aron ubanan ka dinhi. Mamahaw na taday, una ka mo biya. Sige nang. Tingalig di ka ganahan kay ikaw rang usa. Sawaan ka nako nang. May dakang ilisan? Kanang formal? Gidana ko ang imong hinatag. Nga naman. Doon na magutay lunch karong udto. Unya, ako man sa lunch, ipahibaw na ang mga winners. Kuyawan ka? Di man ka kuyawan kay dato man mo. Sigurado magid nga kung mangayo kasi mo papa, iyagid kang tagaan. Mahalo ako, Kuya Wi, para nako. Kay win or lose, dawat nako sa may resulta. Chance ko ning maong contest kay gusto gi ko nga ikay mo daon. Mahal, kinahanglan mo dawat kag yun sa kamatuoran. Basta, nagampo ko nga ikaw mo first prize. Unsa man doon na kay isulo karong lunch? Katagong gihatag ni mo na ko. Matay akong isulo. Dali, mamalitag imong isulo. Ha? No. Kadto ra gyapon ako isulo, mahal. Swerte na ko ang imong hinatag. Tinuod? Cross my heart. So, mag-abot lang unya tas venue, ha? Kuhaon ta mo dinhi. Ayaw na mahaloy. Mag-abot na ta dito. Dili na ka pakuha nako. Gawas nga mahago ka. Dali na ta masakpat sa mga mahana na. Mag-abot na ta dito sa venue, ha? Please. Ay, okay. Kung mo imong gusto. Pero magtupad kita ha. Nga naman. Aron kung mo daog ka, magakusta dayon ka. Unya daig mapildi. Oh, gakson tagyapon ka. We are here to witness winners of the beautiful stories
describing the Philippines a paradise to live in. The sponsor admires Filipinos patronizing their own native land. Without too much ado, here are the consolation prizes of $1,000. Uy, hala. Nabuhian man ako ang baso eh. Tingali gihisgutan ka ni Milanang. Unsa man kay resulta sa ilang pag-adto sa Manila. At time pa ako usang limpihan ang nabuak nga baso. Ay, ako na lang na. Ako na lang day. Mahago ka lang. Pila raman si pagpanghipos aning mga buak god. So, sinang ilang baya, maikog pagin na ako. Ako na lang lagi day. Unya, kay niya naman ako ang silhig ug ang dustpan. Ayaw na lang paghilabot nang ha. Lingkod na lang ka diha. Animal. Animal. Gihagit yu ko ni Hazelda. Wa niya data ang company car namo. Inoon ang habag siyang auto. Ha? Ganong iyang nagibuhat. Ug kinsa iyang ipasakay sa giabangan niyang auto. Kinalmasayran ko gyud kini. Nganong nangabang siyang auto ug kinsa iyang ipasakay. Mahal, tulon lang ang Maybelline. Ang mga major winners. O, huwag ka pa matawag. Wa pasab ka matawag. Sugot na lang ko nga ako'y third prize. Basta ikalay first. No, mahal. Ikaw mo, gusto kong mamahimong first prize. Mahal, may balik na ang MC. Ihatag na ang mga major winners. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!